Yes, okay. Isunan. Mga adlaw ka niyo tanan. Kumusta na sad mo? Ano yaga pa ninyong alagad sa kanginan. Telefon pa Barili Morales. And then my partner gapon, Sir Juan Ditayad. Okay, asap kita ha? Always say a prayer. Ang sa tampo ka itong katagan ng pagdagan, no? Pinada kiniso sa kabana na sad. Nga magtago lang sa nga Carlos. Kini nga kung pangayoan ninyo mga una-una, di kini matawag nga dako nga kahasol. Sama nga gipasan nako ang tibok kalibutan. Bahin lang ni sa kinayas kong asawa nga grabe ka o ba, overacting kayo. Natural magitingalin ni niya. Sugdon ko lang, kini bang sugo ba lang siyang kaigat ba? Sugdon ko lang sa nang litaw pa ko ng asawa nako. Di nag-inumi og sa akong mga barkada atol sa kong birthday. Kanta-kanta. Hi, boy! Sina! Okay! Nanay, tatay, nanay. Kanindot kayon sa uniforme ni Inday. Unsa bagyo ang kursuha, karon ang gikuha niya. Unsa man? Doktora, maestra ba siya? Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang si Inday may eskwela? Dito siya sa plaza, tuban sa iyang hinigugma. Agbayay, hagkanay sila. Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang pasar gayon si Inday? Inay, sa tunghaan sinihan, ang kang Inday nga pagasudlan. Romansa ang labas, si Inday mihanas sa gugma. Malagmit, mo graduate sa maternity. Alright! Bye, Carlos, bye. Okay, ni sumsuman. Oh, los. Oh, unsa bay? Los Edgar. Carlos mga di, los yung tawag di mo. Carlos mga di mo. Gisang piti kag los. Aron, wa makakadungog di, dadoble yun ako. Los. Mao ba duha? Duha. Oh. Pareho na ng ball. Nya, imong duhaon sa ball. Oh. Parehasa na ako sa Roger. Oh. Sangpita na ko, Roger ko. Oh. Nya, sangpito na ko, nya di kadungog. Dubliho na ako sangpit. Jir. Jer. Kato yung papa ni Kuan, kitsa to? Kisa man? Si Papang Kuling? Ah, Roger. Roger to. Roger San. to, no? Roger San. Katong Lim Minister sa Santo Niño? Oh. Kusog sa kinaminaw na. Jer. Jer. Gusto to, no? Doble di ay, duha. Katong Jerry San, katong singer sa Santo Niño. Jer, mo yung tawag ato. Sila Nilo. Sila Brad Nilo. Oo, mga duhaon di, basta di kadungog. Duhaon, yun. Ayos to, doble mo yun na. Ang duha yun na. Naunsam na. Para sa kitsa ba? Pareha ng kuan kanang utik. Ang pito rin mo. Utik. Di kadungog. Di ka dungog. Dublihon mo. Dubliho no. Tik. Pareha ng bibot. Bibot. Di ka Badung, sa pito niya. But. Bot. Basta nila duha. Mauna niya, pre. Oo. Pero mag-inom man taron. Musulti na kong gamay sa akong mga problema, ha? Gamay nga problema. Adi na problema. Gamay ra maghana. Unsa man day na, dako day na ko, ha? Kuha na ra, pro ra na. Why blame? Problema, pro. Correct ka. Ay, yun na bro. Unsa man yung problema ni mo, ha? Kuan kining. Oh. Nakauyab ko bayot, man, Carlos. Sa? Uyab ni mo, bayot. Unya. Bayot. Sa bagay, dili mo na kuan kay naano man gyud na sila karon, dili ba? Oh. Mo ni problema ni mo. Problema ko. Ano man lagi bro, Edgar? Ang akong naproblemahan kay mahakad man siya minyo nako. Minyo? Oh. Sa ito ba, same-sex marriage? Mauna. Mahimog yun yung inana. Di ka ako sa wayo na nis mga tao o ni Manny Pacquiao ba?
Ay, paabot naman, paabot lang. Unsay paabot ha? Gipile pas kong riso ang balaw doon, bahin na ng same-sex marriage. Oh, mahimo ka na bro. May tag mahimo kay pangaslan ko lang kanina kung uyab nga bayot. Wapam sad kayo. Walang bro, ang simbang katoliko, musupak yun na ng lalaki sa lalaki niya, babae at babae. Pero bisag wa pa na itugot bro, na may daghang nagtipon-tipon ron, mga bayot o laki. Nga usod lagi. Gali babae. Oo, mara. Oh, Ana. bro, hindi naman nakalikayan. Nanamig yun na. Oo, may tabo na bro, madugay, mabayot sa ka. Uy, unsa? Uy, kaluod. Oh, mga gini may tabo kay mag-69 man sad mo. O, di lang ko ano. Pero, Okay na babae. natarungan man sad ang LGBT ana bro. Ah, di ba? Nga di man kuno na matawag og civil marriage. Civil union lang kuno kana. Unsay civil union ha? Amot, unsa nang panuwaya oy. Pero bro, kinsa mo kigminya kini mo sa bambina ba? Bambina ba, oy? Kamay kayo natagan, oy. Pura lawas ko 20. Ingat aldi. Opo, bayar sa kumadin nila. Problema kita, bro. Aranan nimo bro. Ako bro, lain sa kong problema. Dahil lain tag Unsa problema. di problema sa di mo? Bahin na akong babae nga akong gilitawhan ba? Ah, Action na magsugot? ang akong lupi gyud ang gili, no? Ano naman? Ang problema ang gili, unsaon niya pagbuhian ng tulo niya kauyab ka na. Yan na problema bro. O niya, kisa mo na bayhana, bro, ha? Si Bibian. Bibian? Unsa yung problema? Anong problema mo ka, Bibian? Grabe ka oy, nya ariat pa kayo. Sa'yo na kayo na, bro! Unsa man bro? Putli si Ikog! Mao gi tinuray ning akong kalisdanan karon kay kini babae nga akong naibgan, grabe man ka oy. Og di gabi nga namisita ko kang Bibian. Hi, Carlos Tracy! Ikaw ni Ay! Welcome to my parlor! Said the spider to the fly! Sugod na. Have a seat, Charlie! Salamat Bibian. You're welcome. How are you? Fine, as a fine apple juice. Ay! Na-shot ko sa taroda. Bian, I have something for you. Oh, what's that, Carlos? Bibian, mahimbang magbinisaya lata. Ah. Kay gimiting na rabata, bahin na ning paglito ko in English. Di ba magbinisaya lata? Oh, ang ano ka ang dili? Okay, let's talk on our dialect. Ay na lagi pag in English. Maka-English. Ka-English yung gyud ko eh. Dili na. So, naanad man ko nga mag-speaking dollar ko. Okay, sige. Sakyan talaga sa Binasaya. Good! Good. Sige, Para okay. makasabot kita. Okay, so karon nganong ni Amanda ika Carlos, ha? May da akong gift para nimo gift. Gift? Gift, oh. Wow! Mo na gipaabot na ko gift. Unsa na, Carlos? Kuan gini, imported nga perfume. Kuan from Switzerland. Wow! Unsa brand anong perfume, Carlos? And niya biyan, no? Mao nagitawag nga perfume nga Snow White and the Seven Dwarf. Uy, hala. Mm. Humutay kaayo na. Kay gikan man sa world of make-believe. Gikan sa Wonderland. Nga nung Wonderland man. Tungod kay Snow and the Seven Dwarfs, makaha. Oh, tinawad na, Bibian. Humot kining mong perfume. Feeling fresh. Oh, niya, humot kini, oh. Bebe, simutan na to, be. Sumot na. Uy. Ay, bakakon man ka. Unsay bakakon? Ingon ka kay humot kay ning moong perfume. Baho lagi. Baho pagod. Baho lagi. Simuta, baho ka ayo. Bebe, ato sumuton. Ay, mao din baho biyan. Namatay din usa ka dwarf. Magkatawa lagi hapon ko. Og di sa kadlaw na gidana kog date si Vivian Hanore Miss Plaza na nalingkod mi sa bangko sa plaza. Bisag unsa lagi pangayo ni Vivian? Oo, sabay gusto mong kanon biyan. Bahala ka. Mukhaon kag balot. Mukhaon. Sige, kaon ko kay lami kinagsabaw. Balot! Dala gani, balot! Balot! Oh. Dali. Balot mo, sir? Oh, balot. Ay, umada akong pitaka daw ako'y kwarta. Sir, balot mo, sir? Oh, sanay baligyan mo, Brad? Balot, sir. O tangon lang ako, ha? Bulhot! Nalingaw ko! Nalingaw gihapon ko! Nalingaw yun ko! Manina lang! Mani! Init pa! Mani! Oy, Insi, ikaw din, eh? Hoy,
taon dong ako ni. Ay, bisag asa na lang taon ko manindag man ni dong. Ay, dugay ka na ni negosyo insi, kini pagpanindag man ni. Ay, dugay na taon dong. Taon sa nimo insi, natiguan ka man pagpanindag man ni. Mauna. Pastilan dong. Mani-mani lang ni, pero ang akong anak nga babay nasa City Hall. Ay, kunsihal ba insi? Naninda sagman ni. Katawag yan. As ka mo ang makatawa ng yapon ko. Ug pila may sugilanon, nagbinyo gid Miss Bibian, bisan pa man sa kauwi ni babayhana. Ang gikalagutan na nagug maayo, kay bisag minyo nami, magpatuo lang gihapon nga usa siya kadaga. Bibian! Dali na mo itas misa. Kadugay pa nimo nag-ilis diha. O, lagin, anak ko, Carlos. Uy, Bibian! Noon sa kagod? Ano namisiga man ang mata ni mo, Carlos? Manimbata! Unsa ka ba oy? Maubitaw, asa dito manimba gani. Pero, por Diyos santo, wato tag simbahan niya, mo na may sulob. Nga naman di ay niha. Di taon ta maligo sa dagat oy, Bibian. Ha? Wato tag simbahan niya, magpakigol ka. Hala, makigol di ay ni. O, ansam din ang sulob ni mo, ha? Mubo mo kayo na. Mubo kayo nag-shirt. Makita mo yung igot-igot. Uso, manggod ni Ron. Pagtarong ay oso. Ho? Kauibian ni mo, eh. Tiyawan ka ng gisulob ni mo. Unsa day gusto nimo mag-duster ko? Pagtupis. Og usasad sa kong nalagutan sa kong asawa, kanang manlakaw na mi, magpasiksig yung maiba. Mag-shirt gini siya, para di mansag angay nga ikaw ho, kay hamis makay legs ni asawa nako. Nya bugol pa kay paa. Dako gyud daghan jud kay makalingi, ilabi na sa mga taong way lingaw. Dali na diaglakaw bibir, unsa ka ba oy? Nagdag ko mura ba? Hinay lang good, oy. Ay lagi paghimbay-himbay diha. Sa ka ba matakil po, ta diri. Mao diha, taas pa kay nagtiko ng sapatos nimo, murag karang. Magbuot. Hmm. Pang binibini Pilipinas, bayat ning lawas na ko. Binibidi ang. Dinay, kakabiyag nag-ihap sa mga lakang oy. Nag-practice lang ko. Say practice ba oy? Para good sa mutiya sa barangay. Dali na. Uy, Bibian! Unsa, Ruin? Wailingaw ni mga standby. Nagsitsitan ka. Oh, kalame. Bibian, ano sa kamay? Oh, kalame. Saan, nakta ni mo, inausap naman na. Bikit-ikit ka magmayo. Gilo kaayo, Carlos, kisitsitan ko. Lain kaayo, kinala mo ikit ko. Ay, lambos na karon. Yay, bet, Kilji. Oo Kaya ako mahilasan ng asawa nga o era kayo. Pagabot mo sa bahay, disermonan ko yun Oh, unsa man? Sermon na sa di, Carlos? Ay lang o nagtabi diha. Lingkod lang una diha. Tre, labaw pa makaspari. Siging wali. Gipahinumduman talang ka. Kay ako'y mauwaw. O ganang mauwaw ka man, ha? Asa na Ikaw ba sekunda pito? Imong bana. Nye, o isa kayo, paras nimo. Di ka ba mauwaw? Og diin man ko nag-inue, di ha? Diin, di ay. Kada na yung mulakaw ka? Ha? Unya, din mo sisit nimo. Oo nga naman, mako din ang problema, di ay. Unya, masisitan ka. Mausa man linaktan nimo. Murag mag-itik ka maglakaw, mag-ikid-ikid. Huwag man na ako tuyo, ah. Ang sawa tayo Klaro kayo Bibian. Mukalit og usab na linaktan nimo. O, labi nagsitsitan ka. Natural man yun na nako, Carlos. Natural sa mong kagaral. Ha? Di ay. Usbanyab. Uspon gid nako. May magituyo na. Siyaro di ka dyan makapugog. Ikid-ikid, ha? Maglisod lagi kang paggang. Ilam di ay? Oo, Uy, bitaw. Sip, ikid na niya, ha? Usay, mapandol ka ba? Mura sa kang presidente da. Kanang, kadili control yourself. Mauwaw ta. Og di adlaw nga gikan mi si Vivian sa suka beauty parlor kay nagpasit siyang buhok kay butambong may kasal. Gwapa jud kay akong asawa kay dol ra man ang babae nang lakaw lang Miss Vivian. Og gyapon mahitabo. Mga bugal-bugalon ba? Nanitsit na sad. Dali lakaw diha Vivian, dali. Hinay lang tuta, Carlos. Ibaw ko, ha? Tungod sa may standby. Unya, isugot na ako sila nga sitsitan ko. Dali. Ay. Ay.
Ano ka, bibeng? Ano ka, ha? Di gid ako makontrol, Carlos. Mo ikit kid ko as in dili gyud. Uy, hasta ikid, di ka kapugong. Lisod lagi po nga ang kuan. Ikid. Kana sad. Mo ikid na sad ko. Uy! Hala, ikid yun. Uy, hala, may kanal! Mataga ko! Mataga ko! Carlos, na mo! Ikid ba? Uy, si Bibian, tagas ka nan. Bian. Carlos, help me! I've fallen down! Help me, Carlos! Pagkatawa. Mao niya kung nasulan sa kong asawa. Grabe ka, Basta masisitan ganyan siya, ikid-ikid ang linaktan, murag itik pa. Mausab yun. Natagak nos kanal. Nung saan ko baka asawa na ko? Bailisan ko baka nigkon, balibo sa palinaan ko baka balibo sa itik. Kung sa man ko may pasultihon, Carlos. Ke? Uliat! Ay! Bambina! Good morning sa tanang mga namati na to karon. Labi na gyud sa tanan nga tibuok Kabisayan ug Mindanao board. Oh. Sa ato may igsuon nga si Mayor John Jamanti. Sige pa kumusta Tuburan, na to, board? Sa tuburan. Oh. Oh. Kumusta na kuno ta? Hi Ate Pres. Good morning. May adlaw, Gulyat, Oo. Borteban, ug sa tanan nga nagpamati ka na mo ron, may adlaw. May adlaw. O gingon man, ang tanang nagamitan o nagpalitan sa Paniyawan Herbal Capsule, Paniyawan Plus with Mangosteen. O ganang bago doon na sila game nga Paniyawan Herbal Capsule with garlic. O para sa atong panglawas nga aron mahimsog o kanang cholesterol nato o gingon man ang high blood kay importante jud kay ayuhon nga maglikay kita ana. Yun. Mao nang number 1 na ron ang Panyawan Limit Oil. Ate Pres, tungkol kay sige sila panghapla sa Panyawan. Wa mo ko'y mga sakit nga mga Zika virus, Noon mga dengue, tungkol kay mga lamok tikangkang. Kinahanglan Sa gyud. kuto, Ate Pres. Oo. Sa panuhot o pamaol. Correct. O ang atong celebrity Kojic Beauty Soap ay kalimot. Kada adlaw mo na atong gamiton para hamis ug limpyo ang atong kutis. O, di ba? Okay. Ingon man sa tanan na to mga sukid di paminaw. Labi na yun sa mga walk ni Dudong Christian. Walk away. Walk. Ug ni Father Josue ay. Sir Ariel, ang mga walk ni Sir Ariel. O ni Dudong Randy Tayad. Nagkali silang mga walk. Father Josue, Walk. may Ay, Brother Josué! Kumusta ka niya? Butuan. Butuan. Monsignor Robin Labajo. Oo, Monsignor Robin Labo. O si Father Peter Monteron. Yes. Father Ansam. Father Ansam. Mo Si tigpaminaw Father Lyle Cano. Kinasakyanan. Magtingog yun na. Parilisting, maribibi pakulaba pod. Diya sa ingutanan. Sa kwan. Kalituban. Sa Kalituban, Island. Nindo ta ba kay bayan sila si ano? Diya sa isla. Diri sa Talisay. Ah, San kuan sad. Isidro. Ilahan ang hotel, Ate Pres. No? Mini Kuha na. hotel. Pension house. Pension house. Ila din na board pension. Bago na niya. Naamba sila tupad good ila Natapos na. silang bahay. Balay. Oo. Ilahan Pero kana, nasa yung mga Pension function room diya. Adi, ay May ba? birthday na sa taas. Fourth floor. Pension house. Naabo na sila kantahanan sa taas at Pres. Pero wa sila restaurant ganay mga. Wala ra. Wala lang, Wala pa. usa. Na mag-birthday, na okay rin ito sa taas. Sa taas. Adi ay. Nakakuan ko dito pag blessing dako. na. Konti, sa inailang ko, pension house. Di ay. Unsa na, pension house? Ba na? Pension house. Board, no? ingon si Kaplisting. Nindot ay. Mo na nga, kamong mga travelers, so, Mapuno ba? Ibutang na to ha. Santo Niño, board, pista Santo Niño. Porting gyud daghan kay puno magyung hotel dana. Yeah. Ato ipaybaw nila nga doon na sa Talisay nga bag-ong gi-open nga pension house. Pension house. Bisan dili karong pisa sa Talisay, karong 50. may mo pista sad. sa Talisay. Diba? Oo. Kuanan mo, alanganin mo pag Alanganin mo uli. tuyo. Ito na lang ito. No? Nara sa iskina SRP Ati Pres, padung sa Talisay gyud. Tinuod bitaw. Kita. Pista Talisay, sunod tuig. Sunod ang umar naman Silo lang ta. Sa ilong sunod. Oo. Sige. Ato si Carlos. Carlos. Simple rin problema. Kakauwi siyang asawa ba? Basta masitsita niya asawa, mo ikid yung ninaktan. Oo, bitaw. Wakabantay ni ikid. Niya na may kanal, tagaks kanal.
Usa mo ikid basta. Basta masitsitan ba? Oh, Masitsitan mo Oh. ikid. Oh, Ay, ikid. ganahan siya. Mausap yung linaktan. Labi na taghuyan natin, Pris. Tinuod na, doon na na board nga mausap ang mag-consist na doon siya pa nga gisitsitan siya nga na nagtanaw niya. Mausap doon nga. Gitaghuyan lagi natin, Pris, ni isa ang pikas usa ka tiil. Mo ba? Murag iro ba? Rugiro mangihi. Ako bitag sitsitan ko mausap ba? Mausap ay mausap. Pero ako mahogs kanal. Wow, ay. Bisag ba mga laki sad? Na yung mga kuhan? Sinabi Mausap tao, sa ganun ka linaktan. na. Tinol bitaw. Oo. Mausap bitaw. Labi na nang si Bambina, ambot og sa ka experience na. Magara sa Asa ni Bambina. Bord? Papa sa kamutis. Sakay pagsakay. Sakay-sakayan. Maluno ng pambot. Murag si Presidente ba, digong? Oo. Kato ba yung nakagusto ba si kuhan mo? No, lima. Dilima. Ana, tagtagak na yan. Murag ikaw. Murag magkapinumtan na ni Aning John Bacalso. John Bacalso, oo. Mom niya style. Kaya may kasi ana. Dili ang akong nahibawan na nga medyo kayo nga murag maoy naguna na kana si Yuyo aning Yuyo Merafuentes. Mo gito iya nga kanang kuan dahil ginana ba ngayon kasi Oh, naimitaw ka, Pris. Oo. Basi si Bisag Payo yun. yun, dili ka akong tanaw katubitang murag tsunami sa Busan. Busan. Oh. Ala. Nahurot ng kuan ato. Naurot ang mga zombie. Sige, Bitaw. Carlos. Ay, lahi, pasagdan lang na niya, Bert. Uy, natural naman lang na niya. Iya, bitaw ng ipangasawa, di ba? Bitaw, sagdi na lang. Kontahan lang. Yasad na. Yasad na. Kana Smile po na niya. pakilig sa na niya para murag bata-bata pa siya. Ina na ba no? Tinoda. Di Para na sa, basta na. di, mangita siguro si Carlos Uglain. Mm. Kasi yung taktika. Okay. Sige, los. Ngayon. Ay, usa lang. Ayog duha. Tik. Ayog duha, ah. Sige. Ano? Ana, Carlos, salamat ha. Sumupagpadang at itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon.